binati og minahal kung matalom nun. Katong ganahan mo palit og balot, ari lang ta sa 7-Eleven. Akbang sa 7-Eleven guys, tapad sa Matalom Fire Station. Okay, balikon ko ha sa ganahan mo palit og balot o ganahan mo pulutan, ari lang ta sa akbang sa 7-Eleven dire sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan na mo invest o business dire sa among lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako mang hinaot nga daghang musanong, daghang mo put up og negosyo diri sa atong lungsod. Ako nangayo po og naghangyo nga atong sulayan sa pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Guys, mao na ni update sa ato ang karsada. Mao na ni di na si ngit-ngit pero di pa kagunad pa ni sa Barangay Saragosa padong sa Itom. Wa pa agtabang o ngadto sa kahagnaan. Ang kuan pod diri sa punong wa pa poy pero pohon mulamdag na ning atoang panangdan diri sa lungsod. Ako mang hinaot nga magtinabangay do ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ikot-pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa lungsod, alang sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom, Philippines. Pinati og minahal kong Matalom nun. Welcome to my channel, welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Today is Friday niya. Kuan maninda tag balot ha. Katong ganahan mo palit og balot adto lang mo sa atbang sa 7-Eleven diri sa lungsod sa Matalom. Katong hata guys, basta na may makita nga gisig-gisig sa nina guys, ako na guys. Niya sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako mang hinaot nga daghang musanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Ako na ngayo po og naghangyo nga atong itry sa pagnegosyo diri sa lungsod. Tinuod guys, tinuod sa tinuod dyan ang among merkado wa may supermarket niya, wa may mga dagko ng mga kanang mall ba, mga produkto nga kompleto mo jud niya. Kinahanglan jud ang lungsod sa Matalom og mga investor, mga negosyante. Ako mang hinaot nga inyo kong tabangan sa ang advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante. Bisan pa man sa mga kapobre guys, wala imposible basta naa mo guys nga musuporta sa mga investor nga atong itry sa pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Iko-pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Nya pahibalo day ang atong pantalan ongoing ani nga atong Matalom Boardwalk nindot na pod. Welcome mo tanan ha nga mo bisita. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buutan og maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio sa tibuok team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko-pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Happy Friday unya July 19, 2024.